Tulo na lang ka mga tao nga nag-positibo sa typhoid fever ang pabiling naka-confine sa infirmary sa lungsod sa Barili. Samtang nakauli na sa ilang mga panimay ang mga naayo na sa maong sakit. Sugod niadtong Enero 20 hangtud sa Enero 31 niabot na sa 27 ka mga molupyo sa lungsod sa Barili ang nag-positibo sa tipos. Tanang nag-positibo taga Barangay Gunting. Gikonfirmar ni Gunting Barangay Captain Cristiolo Superales Jr. nga pipila sa ilang mga molupyo na kasinati og taas nga hilanat, nagsuka kalibang ug panakit sa ilang tiyan. Usa na siya sa nag-positibo. Padayon nga gisusi ang hinungdan kung asa nakuha sa mga pasyente ang bakterya sa tipos. Usa sa gitan-aw karon ang tinubdan sa tubig kung posible bang adunay kontaminasyon. Padayong giawhag nila ang mga taga Barangay Gunting lakip na ang mga silingang barangay sa pagpabukal sa tubig una kini imnon o gamiton diha sa pagpagluto o pagpanglimpyo kanunay sa palibot. Nagi portion ma'am nga napay balay nga wala bagi siya. O yang mga po nagi pangusyan po sa taga RHO ba ni mayor nga hinaot nga tanang yung namuyo nga maka kumpare siya. Nagimo na ma'am nakatong taga RHO gisurvey na katong source of sa tinubdan ba ila nang gitan-aw dito o katong ang kaning diri sa kuan purified water ba katong namin nag negosyo reg tubig ila pong gi-check.